Maayong adlaw, ako din si Ruby. Usa ka Filipino ma'am nga nagpuyo diri sa UAE. So while galuto ko diri no, i-share lang pud na ako ang dokumentary nga ako ang nakita nga ang titulo kay The Candyman Killer. Nakadungog ba mo sa tawag nga Candyman Killer? Murag salida lang og title sa horror movie pero kini nga istorya tinuod gyud ni nga nahitabo sa Amerika. Ang lalaki nga giilaan ni mao si Dean Curl. Niadtong 1970s mailhan siya sa ilang komunidad kay nagmaneho siya candy factory. Hilig siya manghatag og free candies sa mga bata mao nga dali ra kay siya duulon no. Tungod ana gitawag siya sa tanan nga Candyman. Pero sa likod sa iyang buutan nga nawong ug murag matinabangon nga batasan, naa di ay siya tinago nga kadautan. Ang candy nga iyang gipanghatag dili lang ordinaryong regalo, kini di ay ang paagi aron makuha ang pagsalig sa mga batanon. Kung masaligan na siya, iya dayon silang kumbinsihon nga mosakay sa iyahang sakyanan ug dadon diretso sa iyahang balay. Sulod sa halos duha ka tuig, usa ka butang ang sige nagbalik-balik, mga batanon nga misteryosong nagkawala. Hangtod sa kapin 28 ka bata ug teenager ang lista nga wala na nakitaan. Kasagaran sa mga biktima silingan ra nila, kailaran nila. Imagine na lang ang tinuod nga peligro na ara sa imuhang pikas kanto ang killer di ay. Apan wala magtugay ang duha ka barkada ni Dean nga giingon nga nakatabang pa sa iyaha, nakasinati og grabe nga kahadlok og konsensya. Sa kaulahiang higayon sila mismo ang nakapahimulo sa iyahang kinabuhi. Siya ang nahimong biktima sa iyahang kaugalingong mga amigo. Si Henry mao ang usa sa duha ka teenager nga tabang-tabang niya sa pagpanghikay o pangpagdala sa mga biktima. Pero pagkadugay na konsensya og nahadlok siya sa mga binuhatan ni Curl, so siya na mismo ang nagpatay niya no. So mao ra to, bye.